Niya lain na usab nga naghulga sa teritoryo sa Pilipinas, human subli nga gipariglahan sa China ang atoang panggobyerno kay gipasudlan og daghan nila mga barko ang teritoryo sa Pilipinas. Si Defense Secretary Delfin Lorenzana ni pahibaw ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte nga ang Philippine Coast Guard nakasigpat og mga barko sa China niadtong Marso 7, 220 ka buok. Pagkadaghana daw wa baka na marug ang balhibo sa panit sa ato ang mga sakop sa Philippine Coast Guard human nila nakit-ing naglinya ng daghan kay mga barko sa China. Ilan ning report ngadto kang Defense Secretary Delfin Lorenzana. Og si Lorenzana ni pahidawadayon sa tuang Pangulo nga maoy Commander-in-Chief sa Armadong Kusog sa nasod. Now, gihatagan og mensahe ni Lorenzana ang China nga China, oy, ayaw ninyo pareglahi ang Pilipinas. Parihas ta nga dunay soberenya, independent country ang Pilipinas. Doon na tayo mga balaod nga gisunod. Nga nung gipasud man ninyo diri sa Pilipinas ang inyong 220 ka mga barko. China! Ang tubag sa China mao, wa man may nagpasud og amo mga barko dihas inyo. Di na amo mga barko ang nano din ha. Mga barko na sa mga mananagat, posible nga gikan na sa China, kay ni pasilong lang din ha sa inyong teritoryo, kay ni iway sa bagyo. Aha. Sunod, pagkaadlong Sabado, miyaging simana lang, ang Philippine Coast Guard ni pahibaw ngadto kang Defense Secretary Delfin Lorenzana nga Mr. Secretary, wa pagyud ni hawa ang mga barko sa China. Nangotan na si Lorenzana, pila ka buok? Napay 44 ka buok. Mr. Secretary, ni mensahe na sab si Defense Secretary Delfin Lorenzana nga to sa China, oy China, naay 44 ka buok ninyo mga barko nisud ni sa teritoryo sa Pilipinas sa Julian Felipe Reef. Amo paning maong teritoryo kay nasakop ni sa 200 nautical miles sa exclusive economic zones sa Pilipinas. Ang distansya ni ining maong reef 175 nautical miles gikan sa Palawan, sa baseline sa kadagatan sa Palawan. Ang tubag sa China mao, oy, Pilipinas, ngano inyo hamang bugaw ng among mga barko? Nga kanang teritoryo nga nasudlan anang amo mga barko, amo kanang teritoryo. Ang nasudlan ana ang Whitsun Reef, ang Julian Felipe Reef. Mao na ang gingan sa atong gobyerno sa Pilipinas agig paghatag og pasidungog sa ato ang bayani nga maoy original nga composer sa lupang hinirang nga si Julian Felipe. Ang China kay ni-claim niya nang mao nga teritoryo sa Julian Felipe Reef ilang ginganlan og Whitsun Reef. Actually, kining mao nga reef kabahin kini sa Spratly Islands. Atong hatagan o gamang detalye unya base sa tuang history kining Whitsun Reef, ang Julian Felipe Reef atong i-relate makasama sa Spratly o sa Mischief Reef karong taod-taod lang. Now, mao to makasama ang tubag sa China. Pirmiro nga tubag, dili na amo mga barko, mga mananagat na gikan sa China, ni pasilong din ha sa inyuhang teritoryo kay niiway sa bagyo. Sunod nga tubag, ayaw ninyo bugawa ang among mga barko,
kay kana nga nasudla nila dili na inyong teritoryo ang Witsan Reef kana gipanag-iya sa China. Now, karon kay ang ato ang mga government officials, di lang si Defense Secretary Delfin Lorenzana ang agrabyado, apil na si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin ang nihatag og mensahe ngadto sa China nga China, please respetuhi ang teritoryo sa Pilipinas. Malinawon nga panagsabot, diplomatic nga negosasyon. Respeto mo. Ihawa ang inyong mga barko diri sa Pilipinas kay lisod sa among teritoryo sa Julian Felipe Reef nga nabutang 175 nautical miles east sa Batarasa, Palawan. Unsay tubag sa China? Ang China doon na sila spokesperson nining mga nga isyu. Ang editor sa Global Times newspaper, ang kining Global Times gipanag-iya kini sa Communist Party didto sa China. Sa gobyerno ni sa China gipanag-iya ang maong nga newspaper. Unsa tubag pinagi ni Ho Sijin, ang editor sa Global Times newspaper dito sa China. Ningon ang China, suway ninyo og palayas ng amo ang mga barko, makatilaw mo kung unsay response sa China. Sila na inisod sa teritoryo sa Pilipinas, sila pa mang gulat sa tuang panggobyerno. Now, matod pang Senador Ping Lacson, gianda naman lang taaning mga tawhana. Di naman sila kamaong mo respeto ug unsay soberenya sa matag nasod. Natay balaod mga kasama para masitol ang conflict sa nagkadaiyang mga teritoryo sa kalibutan. Kabahin sa mga balaod nga gisunod sa nagkadaiyang mga nasod kini nagkadaiyang nga mga conventions. Busa nabugna ang balaod sa kadagatan pinagi sa gitawag og United Nations Conventions on the Laws of the Seas or UNCLOS. United Nations Conventions on the Laws of the Seas, UNCLOS. Kabahin mga kasama na sa labutan sa nagkadaiya nga mga nasod, apil ang Pilipinas, apil ang China, ug uban nga mga nasod nga miyembro sa UN mao, nga matag nasod, labi na sa country nga nabutang sa gitawag og archipelago sama sa Pilipinas. Gitawag mga kasama og archipelago kay nagkatag ang ato ang mga teritoryo sa yuta na uwangan og nagkadaiya nga mga dagat, wa nag-usa, hinungdan gitawag og archipelago, nagkadaiya nga mga isla giuwangan og dagat pero usara kanasod ang tag-iya. Aron masitol ang conflict sa panag-ilog sa teritoryo sa kadagatan, namugna ang conventions nga gitawag og United Nations Conventions on the Laws of the Seas, UNCLOS. Kay bisan sa wa pa ang World War I, after World War I, human sa World War II, padayon ang conflict sa nagkadaiyang mga nasod, sa nagkadaiyang mga teritoryo sa kadagatan. Busa aron malikayan ang kagubot sa isig ka mga nasod, dunay balaod nga ikaw gani usa ka nasod nga gi-consider nga archipelago, ang imuhang exclusive economic zones 200 nautical miles gikan sa shoreline, buti pasabot gikan sa maabtan sa tubig sa dagat, dinha magsugod
ang pag-ihap sa 200 nautical miles. Gitawag siyang exclusive economic zone tungod kay exclusive ra sa nasod nga nakapanag-iya anang maong kadagatan, unsaon niya pag-exploit ang mga resources, unsaon niya paggamit ang dagat para sa ekonomikanhon nga panginahanglan sa nasod. Ug way ni bisan kinsa nga nasod amo sud sa gitawag og exclusive economic zone. Now, kining gihisgutan nato kabahin kini sa gitawag og Spratly Islands. Atong malakbitan paghisgot og balik ang nahitabo sa Spratly. Nganong gitawag man ni siya og Spratly Islands? Actually, gitawag siya og Spratly Islands base sa history niadtong tuig 1843. Usa ka British nga navigator ginganlan og Richard Spratly. Nga sumapa nakadiskubre og nagkadaiya nga mga isla nga giwangan og nagkadaiya nga mga dagat. Halapad kayo nga kadagatan ang nakit-an ni Richard Spratly og agi og paghatag makasama og credit sa mao nga discovery ni Richard Spratly. Hangtod ron gianggaan makasama og Spratly Islands. Actually, ang kining Spratly Islands halapad kini nga kadagatan og dunay mga ginagmay nga mga isla nagkumpos makasama og sobra sa usa ka gatos ka mga reefs. Kabahin ani ang gitawag og Mischief Reef nga giilog na sa China nga gi-claim sa Pilipinas og kineron ang gitawag og Julian Felipe Reef. Og nakahinumdum mo niadtong Hulyo 12 tuig 2016 ang South China Sea Tribunal sa United Nations ni pakanaog og hukom nga nidaog ang Pilipinas sa protesta batok China. Nga naman, ato ang mga mangingisda managat mga kasama dinha sa West Philippine Sea sa sayunon lang og abog sa mga Chinese vessels kay kuno ila. Ang mga Chinese vessels musod sa ato ang teritoryo way palag ato ang Philippine Coast Guard. Waman po tayo nag-anan o makigubata. Busa ni protesta ang gobyerno sa Pilipinas. Ngadto sa International Tribunal sa United Nations. O ang naisito sa problema, ang South China Sea Arbitral Tribunal. Pagka Hulyo 12, 2016, daog ang Pilipinas. O naingon ang South China Sea Arbitral Tribunal sa United Nations ang kiningitawag og Mischief Reef ana nag-iya ang Pilipinas, dili ang China. Pero tahura sa China ang mao nga order sa Arbitral Tribunal. Hinoon pa dahil siya nag-reclaim mga kasama dinha sa area nga giilugan o gihimoy lang nga base militar hangtod ron. Usaon pa nato pag-claim anang gitawag mga kasama og Mischief Reef sa South China Sea? Lagi, occupy naman ka na sa China? Doon ay pasidaan. Si Associate Justice Antonio Carpio, retired Supreme Court Associate Justice, og matod pang Carpio, bantayin ninyo na Pilipinas. Kamong ato ang mga government officials magbantay mo kay ang gihimo sa China sa Mischief Reef susama og pattern sa ilahang gihimo ron sa Julian Felipe Reef. Kay ang Mischief Reef gisudlan sa China niadtong tuig 1995. Gibadlong na ang China sa Pilipinas. Oy China, nga sud man mo diha sa Mischief Reef
unsay katarungan sa China, wa man di man amo mga barko ni Sudinha, mga mananagat man to. Oh. Mamaog hapon nga pattern. Hangtod nagdugay sila from 1995, siging paugat ang China. Pag 2016, daog ang Pilipinas sa protesta. Wa tahura. Maklaim paghana sa Pilipinas. Ilan na to? Ang dako nga porsyon sa Spratly Islands, ang gitawag og Mischief Reef. Karon niya na pula ang teritoryo ron, ngailang gipanaglahan kay kuno ila. Matod pa ang Presidente Rodrigo Duterte, wa man kita nag-anano o makigira ta sa China. Ato ning ipagi og diplomasya. Muhimo ta og diplomatic protest. Mo protesta ta ngadto sa arbitral tribunal nga gitahasan pagsitol ni ining mao nga problema. Ang pangutana, number 1, kanus amahuman. Number 2, atong ikonsideron nga mudaog tas protesta, tahuron kaha sa China. Nga naan naman sila nga namarigla sa Pilipinas, wa man tahura ang order sa UN nga naugta sa claim dinha sa Mischief Reef sa West Philippine Sea. Kining portion ron nga ilang gisod part gihapon ni sa Spratly Islands ang gitawag og Julian Felipe Reef. O sa may mahimo sa Pilipinas ron. Matod pang Senador Ping Lacson na ana naman gunay mga pikot. Kay magsigi tagpaparigla. Igor atang muduko. Igor atang magpaot. Bantang-bantang nga sila mga barko. Ang ato ang mga sakop sa Navy, dili ko na mo atras o kumbate. Ang ato ang mga Marines, dili ko na mo atras o gubat o ordiran ni Presidente Digong. Pamawa! Pero nagpahabos sila sa order. Kay di man mahimo nga ang commander makasama dito sa area magbut-buot og order without go signal sa atuang presidente sa Pilipinas. Ang atuang presidente sa Pilipinas nga mao'y Commander-in-Chief sa Armed Forces of the Philippines nang inahanglan nga siya mo himo og go signal sa di pa mo enforce makasama og pamaagi ang atuang Coast Guard, ang atuang Navy, ang atong Marines ug uban pa mga sakop sa armadong kusog sa nasod aron bugaon ang mga barko sa China. Karon akong balikon unsay tubag sa China, suwayin ninyo abog ang mga barko, makatila mo unsay response sa gobyerno sa China. Buti pa sabot, gisayunan ug maayo ang China sa Pilipinas. Sayon kanilang daw-dawugon, sayon kanilang itoy-itoyon. Kaya og sama patas uban nga mga nasod nga dili gusto magpaitoy-itoy, ang South Korea og mo ni tuyuan sa China, makigubat ang South Korea sa China. Ang Japan og mao'y tuyuan sa China, makigubat ang Japan sa China. Pero sa Pilipinas, wa ta nangandoy og gubat. Wa nagpasabot nga gubat gid mo ituyo. Matod pag Senador Ping Lacson, dili pasabot nga gubaton gyud nato. Pero at least mustan ang ato ang armadong kusog sa Pilipinas kay usa may gamit sa ato ang military o dili makapanalipod sa ato ang soberenya. Di ta gusto gira, pero sa panahon nga doon mo hulga na sa Pilipinas nga nakataya, nakasugal ang independensya, ang soberenya sa Pilipinas, kinahanglan mo stand ang ato ang kasundaluhan pinagi sa kaman sa ato ang Commander-in-Chief sa armadong kusog sa nasod, Presidente Rodrigo Duterte. Bonay point ni Senador Ping Lacson. Kasi gikaingo na, kapila na ba ita pariglahi China? Makadaghan na. Karon, magsige sila tumarigla, pangilog og teritoryos Pilipinas. Ug atong i-consider pananglitan si Bakulang. Kay matod pang Aswit Justice Antonio Carpio. Kini nga pattern ron,
Mamaor ni nga pattern silahang pag-ilog sa usa ka reef nga gipanag-iya sa Pilipinas didto sa Spratly Islands. Suod permiro, di nabiyaan. Yak ana. Ilan ang i-claim o bisan mo protesta pa ang Pilipinas, di na nila tahuron og unsay order kay nagtuo sila sa yun naging kayang daog-daogon ang ato ang gobyerno sa Pilipinas. Matod pa ang Associate Justice Antonio Carpio. Kanos aman mustahan ang atong gobyerno sa atong soberenya panahon nga hulgaon ta sa usa ka nasod. Now, ang peligro ani, ilan na nailog ang Mischief Reef sa Spratly Islands, ilan ang gisudlan ang Julian Felipe Reef. Si Mako, kakita sila sa SRP, mingon po na ang China, kanang SRP ha, amo na. Nakita nila ng Mactan Channel, muna po na ang China, kanang Mactan Channel ha, amo na. Nakita nilang Ulanggo, mingon po ang China, oy, kanang Ulanggo, amo na. Makita nilang kadagatan sa Cordoba. Uy, kanang Cordoba, amo na. Madugay ani, malukop nilang silag pangangkon sa teritoryo sa Pilipinas kay sen ramantang daog-daogon sa ilahang gobyerno. Pero ato aning pasawan ninyo pulso sa katilingban para ninyo. Sakto ka ha? Para wa na'y gubot. Para peace. Ug unsay mga teritoryo nga i-claim sa China, ato lang ihatag nila, oy. Sakto ka ha?